Mayang gabi ninyo dinamtanan, mga amigong mga amiga. Karong adlaw na ako'y tudlo ninyo na bagay para sa panahon sa kalagkalag. Kung kamo galibog, kung unsay inyong sulubon sa pagadto sa icon o pagadto sa Quickspar, ay namog kabalaka. Kay hatagan na tamo ug barato ug perting kakuyaw apat-apat look. Sugdan na. May adlaw na to din ang tanan mga amigong mga amiga. So karong adlaw na ako'y itudlo ninyo nga kanaganing pangkalag-kalag nga look ba. Especially karon panahon sa kalag-kalag. So nadyo ng mga party-party no, Halloween party ba. Niyo say maglibog taon sa jud atong sulubon. Pero mas mapansin ka guys kung ang imuhang kanaganing outfit during the party kay makalingi jud sila wag ni mahadlok sila nimo. Matatak din kasi ilang una-una. So mana atong buhaton karon. So kani siya guys, simple na kayo ni nga ko ang ihatag ninyo nga suggestion. Pero kayo nga mga materials nga itong kinahanglan guys para ma-achieve din ninyo nga look. Of course, una, di ba? Kailangan matag na yung mga dugo, panuhay. So na tayo dapat mga lipstick, ana. Mura siya ko rin nag-makeup tutorial. Dapat tayo, kani siya, I don't know kung it's a watery tint by the Face Shop. So, pero pwede man mo makause og lain-lain basta nay puwa-puwa lang, mas nindot nang kanang grabe jud kayo siya kapuwa kay mas dugo siya tanawon ba. Pero kani ay gamay naman lang gani kayo ni siya ang nahibilin but ato lang ning suwayan, murag nindot man ni siya pod para sa pagdugo-dugo. So there. Next natong kinahanglan kay kani baby powder mao ni ang ato ang usa sa pinaka-importante nga kailangan guys para ma-achieve nato ni nga look. Sunod na pud tay mao ni ang highlight jud sa ato ang look. Mao ni ang bubble gum gikan sa Juicy Fruit. Juicy Fruit akong gigamit guys kay medyo pari-pareha man gud siya og color sa skin nato ba. So di ba kung judging mong gamiton medyo green man siya. So nilad sa kayo unless si Shrek ka di ba. So mao ni ang highlight guys para ma-achieve nato nga murag nay mulugwa kunuhay nga mga unod-unod sa ato ang naong. Okay, so ato nang sugdan, di ba? Ay, napaday usang kailangan jud nato guys. Kani actually pwede ra pud ka makagamit og line like eyeshadow nga black or kana mga may purple kung naamo mas maayo. Pero kanila sa akong gamiton guys, kani actually para ni sa akong buhok, pero kani siya para ni siya sa kunuhay nga natin mga lagom-lagom sa now. Kay syempre di ba gadagan ko ka ana dagan na basing siguro na nadagma ka na igo ka sa bato so na wala nagkalagom-lagom ka so na atong gamiton. Right? So I think that's it. Ato nang sugdan ang ato ang tutorial kung saan to pag-achieve ang tigbas look. Let's start. Una na to ang pulbos kay syempre di ba? Ato ang gingon ganina nga dapat jud ta luspad. Dapat luspad din yung Okay. Ay, namuha man. Luspad na ba? Sunod, atong butangan og kanang katong paitom-itom sa naw. Again, pwede na po ninyo gamiton mga anything like eyeshadow or anything kanamo itom-itom para sa inyong nang uling kung ganahan mo. Pero ano atong butangan. Lagom na ba? Of course, atoan ng butangan ang kaning atoang gamiton nga prosthetics bubble gum guys. So ayun pagluod-luod, di ba? Especially kung may mga pa-contest din na sa inyong kumpanya. Ganahan mo maiba kaya uban din na nagpa-cute lang o nag-Batman, nag-Spider-Man, nag-Elsa. Ikaw jud din ha, tigbas look jud din mo ha. Tigbas na ba?
Kuba ano ba? And then, taga na to og kanina po lipstick. Di ba guys? Abat na ba? Diba? So, batangan na po na ito nga nagpuwa-puwa kayo. Okay na ba? Ready na ba kang makadaog? Oh. So, mo din siya ang final look, guys. Iba natin mong gubuto ng iyong buhok. Okay na ba? So, you don't really need to spend a lot of money para ma-achieve ni siya nga look, guys. Kanang mga prosthetics din ha. I know, mga mahal dyan kayo na siya. Pero pwede rin yung magamit ang bubble gum, di ba? So, nga nilang. Nga nilang dyan. Gubot-gubotan yung buhok. Laway. If you like this video, don't forget to click on that like button. Share this with your friends kaya para po nakibalos lang kung saan nila ang ilahang look karong Halloween. So I hope you like this video, guys. Again, this is EJ, your buddy guy.